What's up you guys? It's your boy Michael Channel. And karon guys, mato na sa Cebu. What's up guys? Narami karon sa Ubik CEO. Man, tulog mo? Tulog sla. Tulog si Mamot? Tulog si Mamot? Mat! Ayun ka? Oh, ay si Kalibang dia choy. Inang takol? May mangka kay naihumol, ighumanin naman niya kay utog mo ng tintin. Kamaro. Ito pong kwarta. Ano ba? Sir, sa'yo may istorya, sir. As Grand Place, you know, it's a nice place. Momot got his fucking food sacks for 130 pesos. Choy, mission success ka, Choy. Kita rin yung food sacks. Boy, ano ka doon? Kita rin yung food sacks. Suota na. Biha nagsulot, oy. Biha ta, oy. Piste! Guys, what's up? Vlog na may misagasa. Nakanaog tayo sa bukid, guys. Yes, sir. Okay, guys. First, guys. Isa lang na? Dua. Hawak kamay, di kita iiwan sa paglakbay. Ay, videohin na naka-stripes play. Manulis mo na. Guys, naalala nga ron diri sa atmosphere. Amo ni nga sa atmosphere garon. So, nag-billiard ang mga boys. It's July 16. It's, you know, we're here for the winning, guys. So, yeah. Shot pregat. Hey. Mga discount ta guys. Mo na sila style guys. Ano sa mga kuyo ko? Oh, pwede ra ta maligsan karon ha kay nag-video ta. Kanang guys.
TV, let's go. Guys, Canada siya kay mga high school friends din na ako sila tanan guys. Oh. Asa man na karon? Dito kami sa Hello TV. Hello. Mga din na day. Nya mo na to mga kuyog. Uy. Ay, Kuyog ka na mo. Namin guys. Mo din ila rate guys. 1 night po siya mabot. Pila ka hours? 3 hours, sir. Hello. Hello, Chuya. Uy. Kaya tas buwang sinaw kay dari bandaw. It's the first day of Migo nga kasal. Mo na ang among reunion. So this is so important for us. Mga amigo diri guys. Kung nalagong naman ako guys, okay kayo. But karon guys, it's already like 17 in July. And this is Friday. And niapas ang among uban mga amigo. Guys, mo na yung among sudon karon guys. It's Orang nabiguan at seryoso ang usapan ang pagdadamay sa vlog mo dahil na yan dapat sa kaibigan ayo babata hindi sa halata para naman ang sa'yo di sana nakita sa paiwin na yan ang aking July 17. Medyo alpa. Daan rin na yung camera bay. July Kami 17. mo tagpalit. Ha? Kami mo tagpalit. Sa Shopee, tuludo. Bard News. dahil naka Sapatos mo. putos no dre. Brown? Ipalit pa ako dyan. Lang bitaw, papalit ako. Bala ko matibon. Di ako sa sapatos na to. Di ko magsukad pa man. Ha? Wato na. sapatos ba? Eh, di kape si Herbe, oh. Tingin ito niya. Uy, balik ko. Inig ko sa daw. Mga tingalita oy. Grabe lain ng tiyan. Dito. Dito nga na mo guys. Dito makakupal. Wala na siya. Kompleto na hanggang. Usa na lang kabuok. Palis na naman mga bida. Oy! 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 Nya, dito mo pindot diha. Dumi sa sukod meron guys. See you in the trip. Peace. Asa ta? Sa Abida Tower, Ayala. Sheesh! Kami sa Ayala, Kauban si Berhel. Na ano siya, Choy? At ko nito DIY sab. Kayo Kahit na sa bakunan ko, jawa ko tagpalit na utsak, nabilin sa Sunburst. Jawa ka bulok. O yan, lang. After. Kaya lang po dyan. Napuulos siya karajaw, gasto ng Jawa. Palit din siya itong sabihin sa tagsaysinta. Kaya ano kasi problema? Buwang. Laging lang pa. Guys. Guys. Yes. Vloggers naman din ka pre. Ayo. Subo na ko siya. Sorry Madre guys. Kaigit lang. Excited ka na ba? Excited ka na ba? Makasama siya sa habang buhay. Kakaigit. Hindi mo matag-vlog ang vlog. Behind BTS. Ang BTS, nang BTS na yun. Pag content ba, BTS sa BTS? Guys, ngita ni sa sabaw, tanawa.
Pwede Oh. na sa drama i-joy ba? Nagsanilas ka na, Choy. Nanawa, maro kayo. Maro, lolo. Oy. Kitaan ka sa kamera do, ay sige panamay. Do, ay sige pinamay do, kay kitaan. Panalo. Panalo ang Cebuano. Ay, nalita mo nga. Pati ang barong og pants na Guys, nami karon dire. Ang barong og Yes, pants. sir. Ako. First Best man. time. Ay, alimat. Ako na mag-stay. Ano mo ko pasag down? Hala, giplansya na ba ya, bro? Hola. Yan ba naligo mo? Mag-final ka, dili na. Final ka. Na mga guys dire, si Bunre wala. Sige na lang. Tapos Bonjuno ko man. Siya si Bunro. Pilian ko nagbarong na Marajaw. Narang Bisman oh. Bisman yarn. Tarungan na dia, Choy. Bola na ka, pre. Bang, Kitan Yarns. Oh, uy. Oy, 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 oy. Oy, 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 ski. Oy, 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 oy. Okay na. Ay, pilot. Ay, taga-pilot. Oh, Kinawa Japan. Ay, taga-pilot. Musta man mo diha? Ha? Musta man mo? Dami karon nagsukod, Gani ba ka? para sa atong VIP. Daray. Pre, ikaw na, pre. Sukod diha naon sa ka ba? Sige. Uwan delegado. Kita gigi sundan sa uwan. Wa man tay. Malason diri sa ato. Ano din mo ha? Ay, sala, bay. Sige, binuang mo to. Sa Si Lord si Duro. Di ako. Objection, Your Honor. Speech. Objection. Toast. We're only using Tagalog here, Your Honor. Mag-isip ang toast. Baya, ikaw ang ginana, ha? Kaya tayo boxmat Gamay sa'yo man eh. Dili ka na, mo ito yung mag-fit, anak pag-as. ko. Gapon. Sige daw, kani daw. gamay na birds. Bukod ko na nakimumot. Okay no? Bukod na imumot. Shoulder. Sige. Iya, tambot na kumot. Tambo. Hain. Pwede try na. Hain na. Uy. Ay, okay na ka. Birds. Kira Choy. Isuy-isuy pa pa diya tabil. Oo. Mas honor na honor. Chat ba? Duha tamat. Ako fit guys. Oy. Wala maghapon, bay. Nao. Isa-isa na. Sakto kayo akong fit, Choy. Nice one. We're here para... Record na, pre? Oh, nag-record na. Are we recording? Yes, ito po si Mr. VIP. Special day niya bukas, guys. So, Final na ni. ito maganda dito, guys. So, dito na kayo magpagawa ng kung ano-ano yan. ng Tagalog na. Okay, shoutout. Tangalog. Shoutout para discount. Anong pangalan yan? Shoutout sa... Anong pangalan dito, ma'am? Luna Bridal. Shoutout sa iyo. Banis. Ayan, oh. Lahat kayo dito pasok na. Alam nila lahat ng sizes dito, guys. Sila na po bahalas gasto sa kasal. What's up guys? It's the wedding day. Baguio ay kasundo. Wala yung sitwasyon diri karon guys. Mamana may ko guys. Pao. Guys, oh. Kama. Bang. Yes, sir. Bang. Bang. Ampol yan. Nice one, guys. Guys, see you sa hotel. Peace. Oo ka na, t-shirt tutoy, bay. Okay, sab.
Kanawa. Kanabit ako nga mag... Rabit. What's up guys? Namin karon dire sa room. Yes sir. Asa may mo taglen ba? Issue board. Tapos day With the guys. It's your boy Michael Chow. Yes sir. Nanami dire oh. Yo, it's your boy Michael Chow. Yeah, Basta pagkaon may mga matay tani, promise. Aptos Kita na mga choy. Confirm sa kung natin ma-orderan dito. Kung wa, Jollibee lang. Mao gani. Basi jag 500 ang rice. ano eh, basta doon yung magsugod na ta. Kita na lang maglungag eh. Na si. Confirm sa dito. Nice kawans. Yes sir, Ski. Oh, naanasan pa si Katero, yarn. Lambo ka ng 60. Kaya po na na-expire ba? Gabi, kira wala. Ay. Ayan na to. What's up guys? Mga na may mag-shoot pa mi karon. Guys, say hi to the vlog. Side twist. Yes. Hi guys. Mga na may taon-taon sa simbahan, nag-shoot pa nga mong migo. Tora dito. At di ma-upload sa YouTube. Mas ganis. Yes sir. Ito na ginamo migo. Yes sir. Nice kawans. Aido ang tubag bayo, aido dili kong kaayo. Choy, di nakaback out, Choy. Mga nga ni Choy. Hala, Choy. Lalay. Tanang sa simbahan, church. Nana ni. Mauna ni Choy. Hala. Choice. Hala. Lilibot pa takaw sabi. Hala. Kausa lang. Ay. Lala ka. Hala. Yes! Naanagid me sa kuan mga choy. Kaslo na kaya mumigo oh. Sus, Stadgen Premium. Nice kawans. Let's go. Let's go baby. Ngani sa kaslo no? Let's go. Sheesh. Hala, oy. Hala, ang bisman oh. Hala. Ay pagkapir ni father ha. Ampir gini siyang father. Ang room oh. Kaigiton na kaigiton. Kaya mo congressman, oh. Grabe, congressman, oh. Kaya siya bodyguard. Bodyguard. Bantay. Alibembang. Isa? Bisman. Happy Valentine's.
Kami, pasensya na din ito, galit na yung may vocal for being a good sister. I mean, Guys. Share ko ba yung dito na mag-status before ba nagsubot? Yes, sir. Namo katibol guys. Mana mo mga katibol guys, oh. 2 hits. Makita kami kuan ron guys. Mga panoyay. Sa YouTube pag nag-YouTube. Ah, di pa. Ano ba? We would like to request our bridesmaids and groomsmen to kindly follow our choir outside as we prepare for the grand entrance. Again, Kami na po, guys. requesting our entourage, bridesmaids and Awa, guys. groomsmen. all I can breathe is your light. And sooner or later it's over. I just Good evening everyone. Ala, nice kawan. Ako si Jet Morumo from Surigao City. Ah. Kada and batchmate ni LL. Sheesh. May isulti ra pud ko. Sorry kay nauna after party. Ah, grabe. Si LL ug groomsmen sa una sa high school pa mi. Mga kawatan na sila. Ay. Sa kantin sa science side. Ay. Paldo. Kanya Lynn, congrats. Salamat sa pag-invite ko sa kuha. Ako lang salamat kayo po sa pagkuha niyo. Sa tatabang nimo sa kuha. Personal. And also, honored ako karon kay Biyahan ako sa Back to life.